Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Uy, to. Unsa man ang naas niyang mata? Muta. Dili, uy. Natuan man din nagtubig. Oh, Awa. di na tubig lula. Ha? Luha na. Luha? Uy, kun mao. Mihila ka, mahal nga Rayna. Sawa. Sawa. Anong gipadoon man na mong sa naw sa Rayna, ha? Oo. Doon sa masig ng mata sa sawa to. Hala, gimuta sad. Kapadyaw, uy. Tanay. Pero, uy. Mihilak sad lula. Oh, naghinilakay ang Rayna og ang sawa? Hala. Naunsa mo sawa? Ngano naghinilakay man mong duha ang ray ug ang Rayna santan, ha? Wala, to, tanaw to. Uy, may kiss ang sawa sa apin sa Rayna, oh. Oh, uy. Suod mo tingali na sila sa una, no? Unsa man mahal nga Rayna, imo nang binuhi ang sawa sukad pa sa una? Uy, hanggaw. Ay nagpangutan ang Rayna kay dili pa man nakasolte. Oo, di. Oh, igo pala nang makabukas iyang mga mata o makapalihok sa iyang kamot panagsa. Tuusad, no? Lula, malipay gus ni kay ni. Kung may bawo siya nga, yung ato nakita, pero... Oh, nilak ng sigatong apil. Oh. Bastos! Durila. Ugawa na, gano'n. Unsa na maka akong mahal karon? Unsa maka siya dito sa ibabaw sa bulkan? Doon na lang kita sa baba sa bulkan. Oh, pero uwan sa ba mga tao sa baba sa bulkan ni kay? Nakasuot na kit sila. Puti! Ngapas ka na mo din eh. Puti! Ayaw pa doon na baba sa bulkan. Ito na pitoy ni kay. Uwa siya mapatuon mo. Kinahala masundan na to siya ng ibo. Dali na mo! Siya na mo giya na to! Nganong suhitom ganing ito sa mga lakaw na to ni kay? Tungod kay dili siya ordinaryo nga ito'y ng ibo. Siya. Kana, tinuod na. Makasabot siya sa itong ipanulti. Dili lang siya makasulti. Mga ato na lang siyang sundon. Sige na, dali na mo! Dali mo! Linaw to ni Dapita, Lola da. Wala sa muliw ang bulkan. O, tanawat to, nagbuka lang gapon ang mga mata sa Rayna. Ando na siya ganahan mo piyong Lola kay ganahan siya siging buka. Oh, pag pirok-pirok ang mata gud hanga ka na, no? Sawa. Ngano naginilakay mo mong duha? Ha? Mura mo di siya gusto nga hisgutan ilang drama, Lola? To, paminaw na ko, no? Dili ordinaryong sawa kining mananapa. Ikaw rin mananap din. Tanaw, tagi siya rin, mananap na tugnaw. Bitaw, Bitaw sa? unggoy na raba. Bitaw. Oh, be. Ay, mawagi Lola. Sakto git. Mahal nga Rayna. Sa may mong gibati ron, ha? Hala, Oh, Lola. Bitanaw na kong mahal nga Rayna. Makapati ka rin siya sa akong isulti. ang natural man na nga makabati siya kay nagbuka naman na iyang mga mata. Mahal nga Rayna. Ako na istuto. Ang suod sa kasing-kasing ni Nikay. Nahinundong kang Nikay katong gwapang babae nga may kahom sa perlas nga puti. Kinumdum ka? Uy, to, mikunot ang iyang agtang to. Mahal nga Rayna Santan. Wa ka makauyon sa kong gisulti ni mo karon. Mura man na nabala ka ang naw sa Rayna to. Tuod. Nabala ka ang naong sa Rayna, Lula. Oh, Mahal nga Rayna? Nabala ka gas nahitabo ni Kayron? halato, kahilako na yun noon ang iyang naw to. Ay lang kabalaka ni kay mahal nga Rayna. May gahom siya sa prilas nga puti. May baw siya kung tunay mo abot nga kadaot. Oh,
Lato, ang iyang kamot iyang gihagbong. Mahal nga rin na. O sabi gusto mo, ha? Puro mo siya nangisog nga makalihok. Nangisog siya malihok. Isa lula. Gina siya malihok. Halato, nabuwa na yun ang nausaray na to. Mahal nga rin na. Kalma lang. Basi natakihon ka. Napuwa na yun maayo ang nausaray na to. Tanawa. Uy, mahal nga rin na. Migahi mo ka. Kalma lang. Sawa. Tabang ang Reyna. Mikaging siya. Agoy, mura ako'y gikutas na nagtanaw na yung naong. Uy, mahal nga na, kalma lang. Wala, nagtinutukay na sila o sa sawa to. Inanay nang kalma ang Reyna. Lula. Uy, ang sawara ang makapakalma niya. Sawa, o sa may yung nasabutan ni sa mahal nga Reyna. Kamao di mo mabasa o gunaw na, no? Tumitando ang sa sawa to. Hala, makasabot yun dahil siya sa itong panagsultihan. Makasabot, Lula. Ay, karili ka kasabot. Sawa ko na, God. Makasabot kisa, Lula. Nagduduha pa di ka? Uy, sawa. Asa man mo gruyo ng Reyna, ha? Ganong ibalik ko sa man mo ang yugo sa balsa, ha? Hoy! Sawa! Asa man mo na doon ng Reyna? Musunod na lang yun ta sa sawain eh. Ay, sa sawa, hoy! Ako may gibilan ni... Ako gibilan ni Nick kay sa Reyna, ha? Unya karon mabut-buot kag daha sa Reyna. Ibutang ng balsa, ibutang na. Wala. Wag yun mo patuon ni mong sawa to. Didi, ato na lang ni siya sundan, dali. Sunod ka sa sawa. Uy, ako'y gibilan na to ninyo. Ako'y kita gibilan ninyo, oy! Ako'y leading man din, eh. Ha? Di man mo patuon ako! Musunod na noon ang sawa nga, di makasulti! Hoy! Sawa! Bantay ka lang, ha? Isumbong kita kay Nick kay kabali ka to! Butbuot ka! Ako naman rin nabili din. Kangiyop na ba nindapita, ha? Ngiyop kayo. Hoy! Wata ko ninyo kay... Leader ko ninyo! Hoy! Ako yung una maguna, hoy! Ako yung angay maguna! Hoy! Kainit na din sa baba sa bulkan ni kay. Naibo, ako nalang tingali mo pa dayon paingon sa ilawom. Pero nagkinalan ka o kaabag ni kay. Ayaw ka bala ka. Nasi puti nga mo tabang nako. Siya ang mugiya nako. Di may mo ni kay. Kinalan ubanan ka na mo bisan asa ka paingon. Dali na. Musunod kita ni puti. Dali ka mo, dali! Gamhan ng perlas. Panalit di kami sa among pagkanaog sa ilawom sa bulkan. Kainit na din sa ilawom si Vulcan, mahal nga Reyna Rosa. Mahal nga Reyna. Dili ka ta maluto ini. Dali ka mo diring dapita. Kay bulungan sa ning maong Vulcan da. Doon na may hagdanan sa kilid. Bitaw, murag, gituyo og porma ang hagdanan sa kilid. Anong nagunong pa man mo diha? Dali na mo! Uy. Ay, hinihinay lang, uy. Oy! Mahagbong ta sa ubos. Ay, nagbukal rabang kayo sa ubos. Pagbantay lang na, di ka mahagbong sa ubos. Niya day, kay maluto gid ka ng nagbukal nga kayo sa ubos, oh. Ay, pero, ngano ka, no? Ngawa pa man ta maluto. Niya to si babaw. Ang hinungaw di ay. Init na kayo. Pero, nadar mas lawas. Nalang pangutana di, oy. Masalamat nga. Makaya ra sa tong lawas ang kainit gikan anang nagbukal nga kayo sa ubos. Ay, ingon anak baka ang kayo sa impyerno, no? Ha? Pagdali ka mo! Niya day, manang Reyna sa tulay, oh. Uy. Ngano gutahong doon na may tulay din sa ilawang bulkan. Lihok na di ano niya day. Ay, sige pangutana. Gusto kang magbilin ka diya. Bahala ka diya. Nana! Ay, ko biyahe dong! Hoy, sawa! Asa magin mo na ito ng Reyna, ha? Sanawa sa unahan to! Wala. Uy! Ang bahay nga ba ito ka na? Kadali na ito naabot din, eh! Huwag kanina nilakaw ay huwag kakabantay. Di data pagbalik sa sawa sa bay nga bata. Uy!
Dali lang kita na abutin ninyo lawa, ma. Amo ba dito? Nagtuyok-tuyok ramang kung tingalita ining dakong lasang to. Oh, sawa! Uy! Di mo man gisakas taas ang Reyna, God! Sawa! Luto, iyan ang gibalikusan ang Reyna o gisod sa bahay nga ba to? Anong iyo tagidag balik din din? Kita mo tagbalik din din bahay nga ba to, eh? Wa ka may baw? Ako, naibaw ko. Magirua, gini mo, gi. Wala siya kay tahod to. Wala siya kay tahod to. Nga nga nang naibaw mo gabi, sulti ko. Kay mo man naisulti ni Nikay sa dayon na niyang lakaw. Nga anhita niya pangitaon sa bahay nga ba to? Oh, May pakuntigo. tuhod, no? Tuhod si mong kakaraho. May pakuntigo na hinumdumpak ko. Mana diha! Ikaw good ka ng katagmang kong kay kaguna-una. Good. Bawa sa ganoon natang ni Kay. Sabad diha, tiguang naman takaw niya. Di pa ka kamamay numdum o instruction. Di ko tiguang. Teenager pa ko. Ikay tiguang. Ay, lago ka sabi. Kalimot ka kung unsa ko? Lady. Naaram. Tama ka diha! Leading man nga. Limtanan! May pagsawa ni mo. Nakahinumdum pa. Sabad diha! May nang sawa kay ang ginahuna ka na raman si mahal nga Reyna. Ako daghan ko ginahuna kamong tanan. Ginahuna ta mo. Pagkino! Sabot mo na ko. Ha? Kamong tanan ginahuna ta mo. Ay lago yung ikaw sa dula ay kung pagawawi lula. Piyaw. Kung janti sa muna. Papiyungon mo naman ko ninyo nga. Ako may leading man din eh. Pagbantay mo, nga dili mo maslide og mahagbong paingon anang kayo nga nabukal sa ubos. Kainit na nindapitan ni Kay. Ang tusa lang ninyo. Uy, tuwa si puti sa may tulay. May tulay nga minabang sa pikas tampi. Dali, manglabang kita ng tulay. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!